Tanawa guys, daghan nagbunga ilang durian kita mo. Tarang daghan nagbunga tanawa. Ga bulig-bulig kag ilang durian. Haram ni kabuok. Hi guys, good morning pa man ron. Kita ga amin daning na ay mangga di ah. Morning man siguro ni mangga ba og ganing aslumon man ni kamar maglibo mo kani lagi siguro ni kina. Awa, sani ni mangga ha. Basta kay ato ning akon butag sa pa man human na ko pamahaw kay og kaon kag ingani nga karon ay wa pa kay kaon. Padaot pa kay patso man ako si so yung kaon na kudaan gamay ra kaon kay kabab. Kaon na day mangga mabusog na ko. So tunyakan og dali-dali. Awa. Yellow. Na ano ning giugasan guys tapos kaingon mo. Ingon mo gugod kay ako kay mukha umangga pilon din ng panit di mo ko ganahag kanang panitan. Ang kailan mo na panit ko kay murag tamis ba? Tapos luan na niya to ang giandam nga asin. Dia. Do haram ni kabuok. Abi agwan ni. Sulum ni sel. Abi nagwan ni na. Ang pruma. Wani lagi kay gumam. Nakasan na niya ka asin. Dugay-dugay na ko akaw buwang. Dugay-dugay na ko akaw mangga da pas katok panglasong kaon dis katanay sa magpanabo. Ate panglasong kaon mangga. Usara man kanon kay di mo kahurot na nagduha kay makadaot lang pug magpasulabi. Usara to kanon kay para pud na unso ng usa. Wala guys. So usa ra ang gikaon guys kay makadaot na magpasulabi. Kay gamay ra ba tong gikaong luto, so gamay ra pag atong kanong mangga kay makaimpatso pag magpasulabi. Wala sa punggay kitang tangan na. Ug na pa niya katong na pa man punggay to imo sila. Napa yun siya. Wala na tago. Hi guys, maglakaw-lakaw sa Danis Gawas guys kay wa na, lain na sa sud sa bahay. Kapoy mo sa bahay gud, murag manakit ang imong likod ug wan baway laing buhat. So madyo nang maka-exercise gid tag liuk-liuk patay nakalimot og hugas. Unsa na to? Putani mo gawas ang karidya ta masipod. Kadali na ta mo gawas. Magsuri-suri dito kay murag lakaw na jud ko. Kalaago na ko ba? Ug man na di ka good news guys, kung mamagi kag Saudi Arabia muuli ugma. So mga ugma or Lunes si mo abot. So excited na po ko kay akong giabangan is daghay chocolate gida. Tanawa guys, daghan nagbunga ilang durian kita mo. Arang daghan nagbunga tanawa. Ga bulig-bulig kag ilang durian. Ara lami ah. So dani durian lansunis na adyo dani. Daghan durian ug lansunis adto dapit sa unahan murag pa namunga. Lug dani daghan ay bunga dani oh. Ada guys, maadto gani kay og datas gawas murag makaginhawa gid tagamay kay naay hangin. Namoy dakong dagong padong god adja basa nay dakong dagong padong. Nagad nay muhudzop nga hangin. So murag gid nakaginhawa tagamay. Kay maadto gani tanawag dagom guys sa mampakiton tanawa. Tanawag dagom ara ito ma.
So, ay magbili ta dani og kanang camera guys sa ato ang i-time lapse og unsay lihok sa clouds. Atong aswad dyan kay murag na di padung uwan danhi. Laka gad ning uwan kay naa tan wala maray tuma sa mo tarad to ray tuma gad to arad to dapit. So, magbili ta dani camera atong ikon atong camera daris dapit sa tulay sa pagkahuman ato ang i-time lapse og unsay lihok sa hangin. So, tanawa nito guys. So mo na guys, marag kabundak yung gajig uwan, kaya tanawa na maglangit, aray ito makadyo. Kani pagbili ng kamera guys, nagsugo na nagtaligsik. Jarang ilaron, gajig panahon, nagpuro makaron, tanawa na maglangit, aray ito ma. Namo kay bagyong paing good guys, kanang di mahinong kusog nga bagyo, pero marag nagdapog uwan dala sa Mindanao ba. So ana guys, marag mubunok na gajig uwan, so muuli na ko kay kuan. Mana naman, na maghangin, kusog naman. Namo ko'y bagyo good guys. Bagyong paing ba to? Basta kay na bagyo. Pero wala nito po dala sa Visayas, pero marag nagpauwan man nagdapot sa mga ginagmayng uwan wa dala sa Mindanao, yan na. So maut-utan awag dagko marag pag-aakadyo. Kahit taliuwan na.